Pagkaanindot daon ta kundi pamusabot ang adlaw. Wala untay mo duaw nga anino sa mga kamingaw. Karuning nagkahinandas matugnaw nga kahapon. Muabot na usab ang laing mamingaw kagabi. Timailhan nga doon nga ang panahon nga kita magkalagi. Mahagtos na ang kuldas sa atong gugmang gihimugs. Ang atong pagminahalay nga naway kabatayan. Lugtamo na usab sa laing suwab sa kamay namo. Dili gayud ako malimot kanimo og sa atong kagahapon. Bisan pa man pukaon ang halawom kong katulugon. Sa mga damdugdaman sa mga kaagi tanghalan dumon, magpabilin kining basuni sa kasing-kasing kong malaon. Mas malimot patingali ang adlaw paghalok sa iyang salupan. Mas malimot patingali ang dagat paghalok sa iyang lapyahan. Ug mas malimot patingali ang tubig pag-aga sa iyang tinubdan. Ug labaw pang malimot tingali pag-awit ang mga kalanggan. Apan ako samtang may hinungaw pa ang akong ginhawaan. Dili ko gayud ikaw mahimong makalimtan kay ang imong pangalan. Nahipatik na sa basahon sa kasaysayan sa akong kinabuhi. O, ikaw dagayon ang maanyag nga binuhat mao'y buhi kong pinili. Himuon kong gabayan ang imong kaligdong ug kabuutan. Nining akong pagpanaw nga mahilayo kanimong pipila ka buwan. Aron nga sa akong pagbalik ako lang gihapon sama sa paggikan. Sama sa akong pagbalik ikaw lang gihapon ang kaning akong gitalikdan. Isaad ko kanimo nga ikaw dagayud ang akong mahalon ug panggahan. Iuban ko kanunay sa akong pagkatulog ang madanihon mong bayhon. Ug sa matag pamasibas sa sayong kabuntagon ikaw akong lantaw. Diha sa layong panaw sa akong hunahuna kanunay mahandom. Di ko na maihap ang kadaghan sa mga gutlong ng libkas. Ang hinagtok sa taknaan nagmugna og sugilanong labas. Ug ang mga damgo sa kaugmaon nga sa luha gibanlas. Ang tanan nga pusga ug nahimong tipaka sa kapakyas. Gisukna ko kining prinsipyo uban ang tumang pagmahay. Ngano bagayud nga kiniman ang dalan nga akong gisubay. Ang kalasasa nga gipasangil kanako daw ikamatay. Maoy nilusag sa tigbayong giyaguan ko pagambalan. Unsaon to kaha nga magmalinaw ning kinabuhian. Labihan naman unta kadako ang gihimo kong pag-ampi. Kani gihurot ko naman ang tanang matang sa pangaliya. Apan way timailhan kalinaw ni hanot ning kasing-kasing. Daw di ko na maantos ang kasakit ning akong pagkabilanggo. Kamingaw sa banay mo pukaw sa malinawng katulugon. Kapintas sa kaligut-gut sa mga damgo maoy mubutho. Hangtod nga makamatngo na lang ako na may luhang manulo. Nahitalay akos linya sa gituuhang makasasala. Ania sa lubnganan sa mga patayng buhi nagbalasa. Apan bisan pa nga kung sagbot naman ako sa katilingpan. Bugtaon ang hustisya, aron mulutaw ang kamatuuran. Tungod sa pasangil, nabilanggo ako naway kasalaan. Sanglit kini ang dalan na akong gisupay ning kalibutan. Antuson bisan sakit ug lisod dawato ning balatian. Itugya na lang kang bathala.
king mapait nga gidangatan. Silagi ako, mao ka na ang anay. Ako nga kanimo may tabi, ako nga kanimo may basaki, ako nga kanimo may pahina, may katawa, may salikway o kanimo may talikod. Angay kadako ang imong pagpangmaraw, kalikot-gut pagdumot o kasilan. Ako nga kanhini patuo, ikaw ang tanan, ang manulunda, ang lamdaman kinabuhi kahaya. Nandimot ako sa usagat dagpas sa pagsulay. Migapon ang kalimot mihal ning kahilanman. Ining luhag bako wa tumbalinga, pangalyo po, pakimanuoy wa tagda. Gianod ako sa pulog sa mapintanong hadla, nahisay asa tiilan sa sudlabnong kinta. Karon, inanay ni pasunding ning tabilawan. Kasaypanang hinimo ning kasing-kasing mapiga. Imunti ay niini ang kahapdos, ang linungtagan sa mga kasaypanan, nagmag-antos sa kiton way sama. Nipakita kanina, di aron panahon katong gupok ng sugilanon, ni mo pabati sa mga pasalig nga limbong, saan nga way katumaran kanhid panlapit ko. Ani ako, kay miyukbo sa katalagsaon sa imong pagpailog. Karon ko pamatugkan, nga gikinahanglan ko ikaw. Gihigop na, gidamgo o gipanghandoy. Apan ulahin na ang pagbakoy, pagpahiuli sa trang pagkuwang ko. Mahal ko, ikaw di ay ang matuod kong gugma. Tuhuan mo o din, way sabayan. Sako kining tanan. Palit, ihangyo ko lamang kanimo, pasayloain taon ako. Sa di pa ko kaidpan sa kahaya, pasayloa ako, pasayloa.